I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Ato na nagbuhaton. Aron mo abot na dayon ang target date. Diin magluhod na mong duha at tubangan sa altar sa simbahan. Tuo di ay. Wa ba mangimbitar si Pauline nimo aron makig-uban kaniya dito sa ilang bahay karon? Mihangyo siya nga mag-inusara lang una kay gusto ko nun niya nga masulo ang panahon sa papakisulti sa iyang parents through video call. Mao ba? Son, pagkaswerte gud nimo nga maogi makaangkon ni Pauline. Kung mahimutang na mo, sikat ka. Somebody ka na unya. Kaya kung nasiguro nga, ipahimutang gid mo sa mga ginikanan ni Pauline. Imagine, only girl baya ng imong pangasawunon. O kamanghuran pa sa tulo ka managsuon. Nga pulusan nga mga maayong pagkabutang. Pwede na unya kayo kang mupahuwayan ang imong gibuhat karon. Nga sa pagkatinuod lang, supak yun kaayo sa akong kabubuton. Unsa ma? Likay na sa paghago sa imong kaugalingon para sa mga tao nga way kapuslanan, oy. Unsa? Kano bang imo mang yung usikan og panahon ng mga tao nga wa kay makuha? Ikaw pa man hinuoy mo gasto. Ma. Excuse me, ma. Naaman diha ang kalipay ni Kuya, ma. Binuang! Malipay kang makigsakol sa mga taong imat. Imat kay mga dagway. Ugwa kay siguro kung usap ay mga sakit ni Ana. Dili ka ba mahadlok, matakdan? Ma, naaw ba ni Kuya ang Ginoo? Sa kanunay nagauban niya. Maong layo na gyud kayo tinuod nga may tabo ng imong giingon. Naibaw ko nga sa tanang hikayon iyag yung panalipdan si Kuya. O niyag dili, Oroy? Di na lang nato hadloko ng atong kaugalingon, ma. Ato lang kong ipatigbabaw ang atong pagsalig anang naa sa langit. Kaluoy sa Ginoo. Sa daghang kalisod nga among naagian. Sa among pagbiyahe adlong tanan. Amo ra gyud ning nalabangan sa dakong kasayon. Mula hinungdan nga misamot og kalig-on ang akong pagtuo, ma. Nga naagi na mo ang Ginoo. Pero, kung naa na si Pauline, anak, nahibaw ko nga gikinahanglan na gyud ang kausaban. Mao nga kalimti na gyud ng imong misyon. Sorry, ma. Hain man ang babayhan, ha? Unsa, anak? Ma, dito ko silang pulin. Kay plano unta na ako nga makig-uban yan ining bispira sa among kasal. Pero wa man siya dito. Ha? Ikaw sa mga tao, mga pinalihog tingali to niya, o tingalig mga kaliwat baka to, sayo ko na ito nga milakaw. O nagpasidaan lang nila sa angay nga andamon para ugma. Pero until now, wa pa mabalik. Basig siya na. Tubaga. Hello, babe? Babe, gisultihan ko sa nahibilin diri sa bahay nga mi ari ka. Oh, imo ba kong gipakuyawan? Kay gawas nga wa ka. Di pa gid ka makontak. Yeah. Sorry kay naka-off ang akong phone. Doon naman ko importante nga giatiman. But now, I'm back, so there's nothing to worry about. Mabasol ba ko nimo? O gikuyawan ko? Of course not. Napasalamat pa magani ko. Kay na-prove na ko nga, tinuod kit kang nagmahal na ako. I don't wanna lose you, baby. Giing na nabete ka nga. Dili ko mabuhi kung wa ka. I love you. I love you more and more each day. Pwede ko mubalik diha? No, ayun na lang. I-save na lang nag-imong time for tomorrow's event, okay? Kay ako sad,
Mupahuay naman po ko og sayo. Pero ang tikinig mata. Okay? Okay, boss. Tulog og sayo ha. Yes. I love you. Stay safe. Yes, I will. For you, my darling. Bye. Glenn, tagay tagamay. Paduka ba? Kaya Oh? mahigda ako dito ron, di ko makatug. Oo niya, kitong usa, sa Mandila na to papilon. Ay na lang to giamong, kay dili to makamatag sayo. Na, magsamparay pag yun niya tumupaso sa simbahan. Mao kita na lang. Ah, ay! Nay maayong ika-jam ay. Wa pag kina magduka. Kana mo atong himuong pulutan. Ha? Hala, nang limbak mo na ako. Uy! Oh, nakasabot man mi chay nga amo kang galgalo nag-inom mo dun para may magduka ba. Ay, mauba! Oy! Ganahan kay ko, ana! Na, ganina, radyo ko nangandoy ay. Aw, gidla o bino ba? Nga, dapat bay asad karon kay likod-likod manon sa kasal ni Dongdil, di ba? Mau, i-enjoy nato ni higayuna, di ba? Okay kayo. Sige, wata ko ninyo din, ha? Aha. Dito mo pagwata ko sa may terrace kay andamo na nako ang atong ilimnon. Ay, Hoy! ay. Ay, Oh, uy. hala, Wa may pa di ay kontrabida. mo mamahuway. Ah, Ikaw, sad, nganong nagmatapamansad ka? Tungod tingali ni kay naghinam-hinam ko. Naghinam-hinam ko sa umaabot nga kasal ni Del. Aw, apil na mo. Diri, apil na mo. Pag-enjoy. Aron nga ka nang dili ka magduka. Gio, join us. Unsa may apilan? Painit ni kamay sa among dunggan, ma. Oo. Aw ka na! Nindot na! Oh, sige doon! Oh my God. Pagkatulgan ako. Aron dili ko magluya ugma. Si Pauline, Lord. Uban ni siya sa iyang pagpahuway karon ha. Ihatag niya ang kalipay sa lawas. Iligpatan niya ugma. Aron puno sa kahapsay ang among mga hula-hula. Nga moatubang unya nimo. Alang sa among palakiusa. Salamat kay Lord. Sa imong pagkiyan ako. Aron sa pagkabot sa hustong hukom. Salamat sa iyong paghatag nako sa hustong ikauban ako sa tibok nako kinabuhi. Akong isaan nga magtinabangay kami sa paglambo sa misyon nga ako lang nasugdan. Ako yung ibobo ang tanan akong pagpati sa among gibuhat karon Lord. Aron ka magpabiling ligon ang akong panumpa. Nga dili ginako pasagdan ang mga binuhat. Nga tinuuray yun nga nagkinahanglan og palapang. Dangalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Yeah, tagay. Nagtagsa na tagbaso ha. Yeah, dongan tagirok. Dongan gyud. Dongan ta. Ato kisay unang mahubugan ni Ron. Ha? Katanas. Chay, Dam. storya chay. Nato na. Ako na sila bunot. Ay, ayaw na lang Madamay. reklamo. Aron sad sila ba makadungog kung unsa kagyud kabuang ba? Ang buang yan. Shalan. Koreksyon, kung unsa ka nga makalingaw ikainom. By the way, you know guys, stress reliever ni nako si Chay Chay. Yati rama? Since when? Nga, wa pa man gid ko malimot nga dili gid mo makaduol? Ay, kani ato rin, Daisyen. Ay, sa pagpalabay sa mga
adlaw we became best friends. Oh. So, angay gidi ay. Angay kita mag-celebrate karon kay nagkasinabot na mo. Ay, galuoy ta sige no. Oh, nagkasinabot ka dugayan. Kun mao na, aron dili laay mintras ta magtagay. Sige, atong paminaw na nga imong storytelling, manding chay-chay. Bati sila ng mandig chay-chay lang ga. Oy! Oy! Nanabita sa modern times, so pwede ka na ipaklase gamay. Aha. Your Iklas. wish is my command. Oh, your wish is granted. Cutie Chay Chay. Ay, ayun! Ay, gusto ko yan. Kay ma-feel na ko nga murag 10 years younger ko karon na cutie chay-chay. Ay, permanentihan na ninyo, ha? Sige na, istorya na, chay-chay. Nah, balik yun dito sa istorya. Kapoy ko na ho, nag-istorya, madam. Ay! Ano na? Ano ko na hunahunaan? Hala, katriling. Unsay title? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!